kayo. Good morning, good morning. Nakauta sa itong mga baboy. Kung siya naman yung halayan kay mga laban. Alam mo rin gabi ito. Hapon dahil. Ang ipamutang ko sa panahuga. Medyo taba na sila. Kurang ako na. Vitamins kay vitamins ko. Naputo yung mga piso sa manok o mga pato. So, iso na sa manok o pato kay ihipos kay tuloy na punta sa itong anay.
among anay mga katail. Oh, puros na, kapitan na mga anak. Putak kayo dito na puto sa ato ang mga patuhan mga katil. Putang na putak pasaw. Tara. Ini ko yung tanin niyo. Tuta ko higta sa mong patuhan. Meron na akong trabaho dire mga katil. Kalingawan bagay. Meron may kaya sa itong tiil. Minta makasaka-saka. Ayun na lang ta. Lingaw. Okay. Ano na siya? Baha. Bomba sa bag. Pato, nag-abot no?
tubig lang langgana kaya sama na nagpangaon ng mga ligo. Okay. Ini mana yang membalai? Mansyon naman yung mga katil. Mana yang mau mansyon, no? Oh. Ma! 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 Bangon na rin si mama. Oh. Dari gahigda akong mama. Dan ako, dito po ko gahigda itong kills tangkal. Oh, sana guba na. Guba na gayan. Tulog mo kayo na jagad. Dudot kayo mong balay na. Among mansyon na dudot kayo. Oh. Sa ginana na pero puyo na kami malinaon rin. Ito yung mga kasamok. Sige, sana lang. Ano kung share palo sa wala pa nakapalo. No? Sa pag-share lang dako na kay nagtabang sa amo. Na lang, God bless.